Ani. Ilang taon? Saman, excited na kanya Maximo. Okay. Maghulat ba? That was legitness. 40 days video, 50 days video, 60 days video. Maluoy na lang ta. Wa gabae. Dito lang taw man ka. Count kamuti. Wait a minute. Ako rin sa isa sa bukid. Loy kayo. Who are you? Nga naman ka ng palit o kamuti. Una yung buka. May mga nyo ha kay daghan mo kwarta. Kapalit mo kamuti. Kami dire, mangalot kami dire. Kani si Maximo ba? Suyaan kayo. Gani! Kung nag-vlog ka rin Maximo. Si Panaway. Taga-bukid, ikaw Maximo, taga-syudad ka. Skip it ba? Nangalan ng Maximo nga. Marag taga-bukid kayo nangalana. Hilom ni Maximo. Okay. Helicopter na. Wala na. Saan na meron? Ini gi-deliver sa parcel. Just do it! Kailangan mo ang tibay ng loob, kamuti. Okay. Give me all your numbers so I can phone you. Just do it! Just do it! Okay. Kapoy-kapoy pa ko ni mong pagukod aning parcel. Unsa ka ni? Ilang taon? Saman, excited na kanya Maximo. Maghulat ba? Ang taon to na itong parcel o kung saan eh. Okay. Mag-order kag imo. Gago! Excited ako ani. Nganong gideliveran kog parcel? Yung bukid may lasam kay ni. Pay parcel dire. Baga ra pa kaayo. Wait a minute. Paghulat Maximo ba? Okay. Ilang taw? Lala. Laka Maximo. Kwarta Maximo. Puta brad, ganun ka kayo! Gani! Gani! Daan oy. 100,000. Comment dayon aron matagan mo ani. Okay. Saan man ako ning kwarta diri sa bukid wa may mapalitan diri. Wa mo koy magastuhan ning kwarta diri sa bukid. Walay tindahan. Bisag unsa wala. Walay baligya. Mga pagkaon. Ilabay lang dugay na ako ni. What? Ilabay ko ni oy. No, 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 no.